Panginoon. Umawit ng kagalakan at tugtugin ng gitara at ang kaaya-ayang lira. Ipanin niyo ang trumpeta. Sa ngalan, samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na sa atong nasod karon nga duol-duol na yung atong midterm elections, 5 na lang kaadlaw. Atong iampo nga mapili unta ang kabubuton nga gitudlo sa Dios o kadtong mga tao nga andam moalagad. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors, sila nga nagsigig palit ani atong mga slots aron unta magmalampuson ang atong mga proyekto dinhi sa atong parokya. Hatagan ta sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, labi na ang kalinaw o panalipod sa ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami tan-awa ang imong banay o pagpakatakos paghimo nga ang imong gihatagan sa grasya sa pagtuo makadawat sa bahin nga walay katapusan diha sa pagkabanhaw sa imong bugtong anak. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Giuyunan ni Saulo ang pagpatay kang Esteban. Niana gayong adlawa, nagsugod ang mapintas nga paglutos batok sa simbahan sa Jerusalem. Ang tanang mga magtutuo gawas sa mga apostoles nagkatibulaag sa mga lalawigan sa Judea ug sa Samaria. Gilubong si Esteban sa pipila ka mga taong Diosnon ug nagminatay sila pag-ayo tungod sa iyang kamatayon. Sa laing bahin, naningkamot si Saulo paglaglag sa simbahan. Gipaniksik niya ang mga kabalayan ug gipanakop ang mga magtutuo, lalaki ug babae, ug gibalhog niya sa bilangguan. Ang mga magtutuo nga nagkatibulaag, nangadto sa nagkalain-laing dapit, nagsangyaw sa mensahe. Miadto si Felipe sa usa ka syudad sa Samaria, ug didto giwalihan niya ang katawhan mahitungod sa Mesiyas. Naghiusa ang mga tao pagpaminaw sa gisulti ni Felipe. Sa dihang nakabati sila kaniya ug nakakita sa mga milagro nga iyang gibuhat.
Nanggula ang mga yawa gikan sa daghang mga tawo ug naninggit pagkusog ug daghan usab ang mga paralitiko ug mga bakul nga nangaayo. Busa nalipay pag-ayo ang tibuok Samaria. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Singgit kamo nga masadya ngadto sa Dios, kamong tanan dinhi sa yuta. Awitig pagdaig alang sa himaya sa iyang ngalan. Isang yaw ang iyang mahimayaon nga kadayganan. Ingna ang Dios pagka makataha sa imong mga buhat. Ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang tibuok yuta magsimba unta ug mag-awit o pagdaig kanimo. Mag-awit unta sila og mga pagdaig ngadto sa imong ngalan. Umari kamo og tan-awa ang mga buhat sa Dios. Ang iyang makataha nga mga buhat dinhi sa katawhan. Ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Iyang gihimo ang dagat nga yuta nga mamala. Latas sa suba nangagi sila nga nagtiniil. Busa magsadya kita diha kaniya. Nagamando siya pinaagi sa iyang gahom hangtod sa kahangturan. Ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Alleluia, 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 pagdaigon ng Diyos. Alleluia, pagdaigon ng Diyos. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon ngadto sa katawhan, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi.
Ang moari kanako dili nagayod gutomon, ang motuo kanako dili nagayod uhawon. Giingon ko na kaninyo nga nakakita kamo kanako apan wala kamo motuo. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan moari kanako, ug ang moari kanako dili ko gayod isalikway, kay nanaog ako gikan sa langit aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako, ug dili sa kaugalingon kong kabubuton. Kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako, nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako, ug banhawon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Kay kini mao ang kabubuton sa akong amahan, nga ang tanan nga makakita sa anak ug motuo kaniya makabaton sa kinabuhing way katapusan, ug banhawon ko sila sa katapusang adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong tubag sa Salmo nagkanayon nga ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang unang pagbasa naghisgot nga panglutos ang mga magtotoo. Gisugdag patay ni Saulo si Esteban, niya panglutos, gipangpriso babae ug lalaki, niya musupak-supak yun, patyon. Unsaon kaha niini pagsinggit o kalipay kung lutoson ta? Kamo diha ganahan mo mukatawa o naay gustong mopatay nimo, naay magsigig lutos. Hadlok bang gani tag kana ganing hisgot-hisgutan lang nga. Mura ba to galagot nimo, mura ba to kapatyono nimo, mura man gay tag kulbaan. Unsa nakahakon naa na gyud ang mga nagdag, mga espada, mga pusil kay patyo na ka. Muna nagkatibulaag ang mga magtotoo didto sa Jerusalem. Apan kung atong tanawon, mura hinoon sila mga mga kayo ba nga naigo sa tubig, ni alibwag, ni siga na sa dito sa laing lugar, sama ni Felipe, ngadto siya sa laing lugar, nagsangyaw na sa siya dito nga maisugon o puno sa pagtuo, naapagyoy gahom, daghan kay mga tao nga nituo niya. Pasabot di ay kini di ay kalipay, nga gipasabot dinhi nga isinggit sa mga tao, mga igsuon, dili din ni siya kalipay parehaning atong kalipay nga masinati nga magdiskota, magparty, mangaon, magdit-date sa uyab, dakog sweldo, makapasar sa board exam, ma-promote sa trabaho. Kanang mga kalipaya gitawag na silag mga salingkapaw, superficial nga kalipay. Ang tinuod gid ang kalipay kana gyung musaksi natas kamatuoran sa atong kaluwasan sa mas gibuhat sa mga apostoles nila ni San Pablo ug mga kauban nga bisan bitaw og mag-atubang natas kamatayon, nya ato gyung padayonon ang paghisgot o pagsabuag sa kamatuoran, porting lipaya na to ana. Kanang gagikan gidiris ilawom ba, usahay nang asamad imong naong, nangaguba imong naong tungod sa bunog, sa mas nahitabo ni Hesus nga di na bitaw naong siyag tao, pero nipadayon siya. Mausad ni ang gihisgutan ni Hesus nga niingon siya diri, ang mutuo kanako dili na gyud mamatay. Kini manggong kinabuhi equivalent ani niya dili lang kaning pagginhawa. Life also means happiness. Aw mohisgot si Hesus nga dili na gyud mamatay, duhay meaning ani. Dinhis kalibutan
dili mohunong ang imong kalipay o ang imong kalinaw, nya og mamatay na ta, kanang mubuwag ng atong kalag sa atong lawas, dili sa ta maimpierno, adto gitas langit, ang kalipay na gyud nga way katapusan. Nya unsa may sikreto, mutuo ta ni Kristo. O kinsa man tong mutuo ni Kristo, magsangyaw, magpuyo siyang kinabuhi. Gilingay mong tupad ina andam kang mamatay para ni Kristo. Nako no. Kamong mga asawa, kinsa ninyo ang andam ng mamatay para ni Kristo? Kanang di gyud makigbuwag sa bana, bisag yawan o na kaing bana, sige ra gyud. Congratulations ninyo ana. Mga bana sad, di gyud mo yaw-yaw sa asawa, bisan pag mag-yaw-yaw ang asawa gikas buntag hantod sa gabi, kana maunay nito o Ginoo. Ngato sang mga politicians karon, kinsakha nila ang dili mga palaaway, kanang kusog kaing moantos, na bisag dauton, bisag daog-daogon, bisag sawayon, padayon nga mubuhat og maayo. Kinsa karon nila, Team Marcos o Team Duterte? Hinaot unta nga makapili na ta. Atong pilion kanang kusog mo antos, kana bang mohatag og kalipay, dili kasamok, dili kabugat, dili kalagot ang ihatag ngan hinato. Og kinsa man ang mga tawhana kanang magsigig yod og alagad sa katawhan, way pili, dautan og buutan, ilang alagaran, dato og pobre, labi na gyud ang pobre, ilang alagaran. Una mamili ta, ni abana sa Team Duterte o ni abana sa Team Marcos. Og asa ta makapili gikan sa senador hangtod gyud sa konsehal, kanay atong butaran. Nya kinahanglan guided kita sa Holy Spirit. Nya kun ato nang mabuhat, makatampo ta sa kalipay sa atong kalibutan, ug makaingon dayon ta ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Nganuman kay ang naglingkod sa atong pangagamhanan, Dios non maalagaron ang kinaiya, pulos maalagaron. Pero ang makalingkod gani sa atong pangagamhanan, pulos mapahimuslanon, mga kurakot, mga kining gitawag natog mga hakog sa gahom ug sa bahandi, na alaot jud kay taane. Muna iampo nato nya ato sa giyong tinud-on pagpili karong umaabot Lunes, no? Pitsa 12. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, masaligon kita sa kanunayng grasya sa Dios, kaya ang atong amahan, ani aman nagtanaw kanato o naguban kanato. Busa mo ingon kita, amahan, panalangini kami. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan, magsaksi kang Jesus nga mao ang pan sa kinabuhi niining kalibutan, nga gigutom sa pagpangitag kahulugan sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga opisyal sa gobyerno, aktibong mangilabot sa pagpangitag solusyon sa mga panginahanglan sa atong kabus nga mga kaigsuunan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga sila nga daw wala manginahanglan og Dios sa ilang kinabuhi, maalimahan pagbalik sa santos nga Eukaristiya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga masakiton makasinati sa mahigugmaong presensya ni Kristo, pinaagi sa pagdawat sa santos nga Eukaristiya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan,
Pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing kinabang, ugalang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan panalangini kami. Nga ang mga matuohon nga mihalina, nga mikalawat sa pan sa kinabuhi, mabuhi hangtod sa hangtod, magampo kita sa Ginoo. Amahan panalangini kami. Langit tong Amahan, tinubdan sa tanang grasya, dawata kining among mga pagampo nga gituboy diha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot nga magmapasalamaton kami kanunay ginami pinaagi niining mga misteryo sa Pasko aron ang kanunayng buhat sa pagluwas kanamo mahimong tinubdan alang kanamo sa kalipay nga way katapusan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay, magmalipayon kami sa tanang panahon, apan labi na gayod niining panahon, mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo
nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngadto. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relihiyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, labi na si Pope Francis. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matupad ang imong dinhi sa yuta, maingut sa langit. Ang kalagunan sa matang adlaw, ihatag ka namo karon adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, paingon
sala kanamo, dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunuan, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahulugan, himayan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sayang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kini maong akong lawas, nga kung gihatag sa inyo kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Ining langit mong kalanon, gidawat sa kabus. Ang sangaway kapagyasan sa namatay sa krus. Magampo kita.
Ginoo, patalinghogi ang among mga pag-ampo aron ang pagsaulog sa among kaluwasan makatabang kanamo niining kinabuhia o makapadangat kanamo sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios non nga kalig-on. Nya mahitabo ra ni kon kita malipayon kanunay nga mosangyaw sa maing balita bisan pa man kung naay mga hulga sa atong kinabuhi. Atong padayon nga paliton ato mga slots bahalag magkalisod ta. Atong SBF dag tag 500, ang atong GHDP katong para sa tong pista 100 pesos, ang ato sad nga haligi para ni Mama Mary 100 pesos. So total 700 pesos kung paliton ang tulo. Nya kung moapil sad mo sa challenge 11,200 ang kada challenge. So inaot unta padayonon tani kay last na lang ni nato mga slots karon before ko tingali makahibaw kung mabalhin ba o ma-extend ba. Pero di na mo importante. Atong pangandaman ang atong umaabot nga mga bayronon kating atong projects labi na sa atong pista palit lang itag slot unya nga ato sang YouTube channel kaning Padresiano Ubod padayunan ninyo sa pag-follow pag kanini ang view, like, share ug subscribe aron mas daghan mag-anam og kadaghan ang atong paambitan sa atong mga pamalandong og makahatag sa tag gamayng income para sa atong charitable expenses dinhi sa parokya. O ang atong official na Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Parish Liloan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Pagambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kita tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Ama, ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimba.